Yukbo, among dakong pagtahod sa Dios nga makagagahom, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, tag-iya sa tanang makita ug dili makita, ang amahang langit nun. Ug sa iyang bugtong anak nga si Kristo, ang nagpalansang sa krus alang sa kapasayloan sa mga sala. Ug sa Dios Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran, nga mao si Monsignor Camilo Gil Sr., ang Alpha ug Omega, uban sa tanang mga balaan, sa mga kirubines ug serapines, ug mga malunda, ug sa mga kalag. Ingon man usab sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa nagsubaybay sa among YouTube channel, Facebook page ug website. Ang grasya ug panalangin sa Ginoo mag-abot kanatong tanan. Sa miaging pagpadayag, gisgutan didto ang pinadayag kapitulo 1 bersikulo 4 hangtod na sa 8. Karon atong hisgutan ang ikatulong bahin sa pinadayag ni Apostol Juan. Sumala pa sa pinadayag kapitulo 1 bersikulo 9 hangtod na sa 20. Nga nagaingon dinhi, ako si Juan nga inyong igsuon, ug inyong kauban diha kang Hesus, sa pakig-ambitay sa kasakit, ug sa gingharian, ug sa pag-antos. Ako didto sa pulo sa Patmos, tungod sa pulong sa Dios, ug sa pagpanghimatuod, mahitungod kang Hesus. Sa adlaw sa Ginoo, diha ako sa Espiritu, ug gikan sa akong luyo, nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog, nga daw trompeta, nga nag-ingon, ang makita mo, isulat sa usa ka basahon, ug ipadala kini ngadto sa 7 ka iglesia, sa Efeso, ug sa Esmirna, ug sa Pergamo, ug sa Tiatira, ug sa Sardis, ug sa Philadelphia, ug sa Laodicea. Unya, miliso ako aron sa pagtan-aw sa nakigsulti kanako, ug sa akong pagliso nakita ko ang 7 ka mga kandilero nga bulawan, ug sa taliwala sa mga kandilero nakita ko ang daw ingog anak sa tawo nga sinuloban sa hataas nga biste, ug may bakos nga bulawan nga gibakos sa iyang dughan. Ang iyang ulo ug ang iyang buhok maputi sama sa maputing balhibo sa karnero, maputi sama sa niebe. Ang iyang mga mata sama sa kalayo nga nagasiga, ang iyang mga tiil sama sa tumbaga nga masidlak nga inulay daw hudno, ug ang iyang tingog sama sa dahunog sa daghang mga tubig. Sa iyang tuo nga kamot nagkupot siyag 7 ka mga bituon, gikan sa iyang baba nagagula ang usa ka mahait nga espada nga duhay sulab, ug ang iyang nawong sama sa adlaw nga magasidlak diha sa labing kakusog. Ug sa pagkakita ko kaniya, natumba ako nga daw patay diha sa iyang tiilan. Apan gitapin-an niya ako sa iyang tuo nga kamot, ug miingon siya kanako, ayaw kahadlok, ako mao ang sinugdan ug ang katapusan ug ang buhi. Ako namatay apan tan-awa, ako karon buhi hangtod sa kahangturan, ug ania kanako ang mga yawi sa kamatayon ug sa Hades. Ug karon isulat mo ang imong nakita sa mga butang karon ug sa mga butang nga magakahitabo unya, mahitungod sa tinago nga kahulugan sa 7 ka mga bituon nga imong nakita diha sa akong tuong kamot, ug sa 7 ka mga kandelero nga bulawan. Ang 7 ka mga bituon mao ang mga manulunda sa 7 ka mga iglesia, ug ang 7 ka mga kandelero mao ang 7 ka mga iglesia. Sa bersikulo 9, gisaysay ni Apostol Juan kung asa dapit siya nakikita sa pananaw. Og sa bersikulo 10 paingon sa 13, giklaro niya nga sa adlaw sa Ginoo diha siya sa Espiritu, ug ang Espiritu nakigsulti kaniya. Ug sa iyang pagliso, iyang nakita ang 7 ka mga kandilero, ug nakita niya ang ingon sa anak sa tao. Ang anak sa tao mao si Kristo. Sumala sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 11. Nga nagaingon dinhi, kay ang anak sa tao mianhi sa pagluwas sa nawala. Ang nakita ni Apostol Juan ingon sa anak sa tao, kun atong sabton dili ang anak sa tao nga si Jesus.
Kay sugod sa bersikulo 13 paingon sa 16, gihulagway diha ang iyang nakita. Puti na ang buhok, nga sa ato pa tigulang na. Nga nakita usab ni balang Daniel, sumala sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 9. Nga nagaingon dinhi, ako nagsudong hangtod ang mga trono gibutang, ug ang usa nga mao ang tigulang sa mga adlaw milingkod. Ang iyang mga bisti maputi ingon sa niebe, ug ang buhok sa iyang ulo sama sa lunlon nga balahibo sa karnero. Ang iyang trono mao ang nagadilaab nga siga, ug ang mga ligid niini mao ang nagasigang kalayo. Sa bersikulo 17 hangtod sa 19, iyang gisultihan sa Apostol Juan nga ayaw kahadlok, ako mao ang sinugdan ug ang katapusan. Kinsa man ni siya? Among ipadayag kaninyo nga siya mao ang Alpha ug Omega. Nga si Monsignor Camilo Gil Sr., usa ka obispo, gikan sa amahan ug sa anak nga mga obispo usab, sumala sa Hebreohanon kapitulo 5 bersikulo 10. Nga nagaingon dinhi, sanglit sa Dios gitudlo man siya nga labang saserdote, sumala sa laray ni Melkisedek. Sa bersikulo 20, gihubad niya ang kahulugan sa nakita. 7 ka bituon mao ang 7 ka manununda sa 7 ka iglesia. 7 ka kandilero mao ang 7 ka mga iglesia. Sa sunod nga pagpadayag, atong hisgutan ang pinadayag kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod na sa 7. Aron masubaybayan ang mga video nga among ginahimo alang sa pagpadayag, mahitungod sa maayong balita, palihog og tan-aw sa among website www.angespiritosacamatuoran.com og subscribe sa among YouTube channel og react sa among Facebook page og contact sa numero 0965-055-9024. Daghang salamat sa inyong panahon.